Good morning guys. Ready na mi. Madto mi karon sa barangay hall. Putlong kantay. Nagdakag sila nanday, nagdanakag panaksan. Haman. Mga dizing tapos. Nagda. Lato ni. Panaksan. Ako nung isang panaksan. Adto na kaldero tay kay uwan. Madto na meron guys kanay feeding karon sa AMF Foundation na si nga gimugna sa Alturas. Unja. Mudong na meron kay motabang pang mig preparar. Ako motabang ko natug kuraw-kuraw. Pagkabagaod man ko. Bagaod na stiris mga parapernalya sa gasag. Baso kutsara, habe? Ako nung panaksan na sa yana. Dara guys na. Aga ba charger na? Panaksan. Tawag charge ko. Ag panaksan day. Ladi agisod ta prami. Nagkarasis man na imong naong day. Kita ta prami. Nagkarasis man na imong naong imong gikusi. Ako ay nagdama ko sa ang LB bag. Love you ta prami. I love you kay basig na i-charge dito hang gidagahang power bank nga lubat. Irong isaksak dito basig na i-charge ba manghimasin ba. Hala na nagpadung taka. Di ko. Para siksiyas na ner kalami kadug badipit di sa banan nimo nay. Lupig man tang nanay pasiksihay oh. Siya. Tanaw Diyos mother guys oh. Tanaw ba? Mother, or lami ag badipit. Siya. Grabe wa may daganas beauty. Kuy nagdakag mas nimo Teresita. Dampi pero adto ko magsuot kay hindi ka. Imo liya na mas nimo. Ya ta prami. Ama jud kay nagdaka. Magkita ra man ta guys nagabot titus baryo. Ta prami. I love you. Nagraman nga naman din ang nukos. Asus pa wow pa ka. Magbay tayan karon di ka hilas yan. Guys, baito na ka. Magagbay ta ka prami. Ay, na di ka hilas. Prami. Banta ninyo guys, manginabuhi dito sa baryo. Eh, naapoy ni piding dito tagal turas sa linang. Asa ba? Tanggal ako ganun banjos. Parang ako man lagi nagsapa pluro. Basta dito nang makakaon. No, pagani. Tumangil ra. Tumangin mata. Wa pa. Kay ba dyan ang may kurinti. Masig na kain. Wah, nagrara. Magitong panaksan ay. Ana. Nay! Bigbito sa nang. Giapilan man mong tirig na ana. Nga po eh. Nay! Dito ka ramen niya na yun. Sige ba ka na. Wow, hindi kagwang. Asaw. Dai padapil na kanay motor. Ang bibito na ng baso. Isa sa silanan. Sidlanan karon di makitaan karon te bitbito na no. Bitbitan man makitan hinuon. Hindi manupo sa'yo. Ajo ikino hinahin aji karon di maklaro. Ay kiling-kiling ajo kid-kigog. Pug ni sa nang nilakwan. Kay anong di mo karaw-karaw nang kutsara. Namay pa mga sardi good. Hinaji dang barong di mo karaw dang. Kay wow. Karaw man. Agi dito skuan. Pagani nagluto karon. Uy, dami na kahiniksik makugkuto. Di ay ka na kaspa. Abot na guys sa Taga-Alay Marcela Foundation. Magluto na mi sa mga ang ipakaon karon kay timing ka adyo na mapoy medical mission dari. Na ipatuli, check up nga na. Tunig human daring medical mission na ta ipakaon nila. Morning. Mo na ni katang ilutoon. Palugaw ta. Ha. Feeding program. Kani mo ano yung pinakagwapang kagawa ni sir? Oh, tanawa. Oh. Abdi ka dyan yung taga-putlong kang. Oh. Oh, mga gwapa pa dyan. Asa mo na na. Mga gwapa. Oh, mga gwapa. Oh, dire pa. Gwapa. Pindag na pindag. Abdik niya itong mga ngakuan na ni. Specialist. Si Ma'am Guy, nag-prepare na si Ja. Carrots para vegetables para more healthy para sa mga bata, sa mga tiguan. Correct. Na may itlog, so na protein, na rice for carbohydrates, na vegetable para sa glow. Daghanog tao guys kay daghay may taburong adlaw na puro mga ayuda ipanghatag sa provincial government og naapoy check up. Unsa karon guys ag unang mahitabo ron ag feeding program sa AMF or Alay Marcela Foundation. Mga bayanihan is sa Alturas. Bili po ko sa mga kapitan na rin mga kagawad pati nag mga worker tanan sa barangay arang apti ka kaadyo. Maju gani agas na ta. Maju na laman eh. Taginag may. Mao. Hello, mga ito mga barangay health worker nga di mabasta-basta. Agas sa dare tanawa rin ko sa dare. Kausog tubig yung urang ihis ito eh.
Majo na raman kay makasaw. Suporta sa ang mga itong dito. Ay, sama dai manawagan mo sa mga igsoon si kagawa to refill sa may dara nga nagluto. Daanan mo to. Naglutob ka pa nito. Isa may imuhang ipanawagan imong igsoon dito sa Okay rami dali. Inalaman na. okay ra kuno sa mga igsoon andi mo magaw. Pasalamatan na nato sa Sir John Ray mo nangunay darig panang agdarig insa nang pangtak-ang ni Dani. Excited na kumutilaw na sir. Oh gani dapat ang mga vegetable yung mga hindi nakakasawa ang beauty. Duha ka kaldirong magto pa jud to, busy na Sir John Ray to, lugit-lugit kutaw-kutaw. Day manukusay guys, agi mong panaksan. Agi mong power bank ko mandadang diri tos bay. Wa man magdag panaksan nagkagwang. Kani kay magkurabani, nagpa-relax. Kaya ni tawag kung di madawat. Sana all. Uy, kani tawag makuanan ng singa, sa sulo. Uy, dogay rani uy. Pati laman mo na kay lagi na ron. Oh, pas-pas ka mo banggo do. Ako pa na naapil lang ko maggo. Na, nagunod. Ay lagi ana laksi nagunod. Nipsa jete. Kaya mga bata kay giganahan ano. O makakita sila na imubugdo. O na ay jabo itutho. Medyo man tong di nila maramdaman makaingon ra pud sila bugas. Basta malakas. Yes, kamamgay. Ana just mamgay manghiwa. Diyan nakamas jud ang mga operator dari. Kuha na naman ako ng hairnet. Oh, hairnet tala may kuwang. Kasi sulit ko talipon gahapon kita kay na to. Why hairnet nga available? Wa kay gamong tindahan biya pud adto kay napiktahan. Ah, okay ra na. Wam kapon mo kuto kuslan. Iba ako na gano'n ng pagkong hairnet. Kanina mo sa ni hairnet kay nutritionist ba na magdari sa barangay. Malagi. Mao ni kay sa secret ingredients kanay jang ibu-ubo mo ni Jollibee Food Aid mo ni magpalami sa ato ang lugaw karon. Gilaw na to ang Wow, orang lamia kay na brown na oh. sa ning subnuran sir kay paliguahon sir. Paliguahon na sa beach man. Mao na kay sa gipanaho guys nga mga vegetable, carrots o kubasa. Di na maklaro gahay kubasa ug carrots diha. Six ang gato. Yung kami nagloson na din na. Uy, kadaghang sip ang dani na daw. Ano hanap to? Jiri. Ubos ayo na tubig ti. Tubig ito bukal kay ano dali ra maka may sunod. Kuan naman ikuso. Oh, volunteer tayo tayo no. Out next. Ato na sud. Nanalo ta panit, nanalo ta panit. Dare. Dapat kayo kuan ay Daos na hatong pati Petro. Ano? Lagi sa dani kami pagkuko na to. Kung ito na ganito. Kung ito na kasi itlog. Dami na ah. Tara ko be. Ito dang kaburan. Uno na. Oh, di pa. Palihog ni daratos kuan. Ano mang isus imong bagyo? Ano kay manood yung itlog ng ban. Dito kay sirahan ka na ni. Sir. Pwede pa mo kaon nagigutom na pa sa amin. Pangunadan ka na nga ay ko ano tanong. Pwede ko. Ako kay dito tong kahako. Lain naghanggi ba di kay kimo na ko sa itlog. Yung gay bilang pag maricho. Taro kay ibili ka tumuron. Ingkim sa langgay rag. Isa na na magkumag ka. Hala! Ini ra ni kay aron di mahugawan. Ta itlog. Ano na bursa? To na lagi. Ore ka prisuhan na to dani ngawat og itlog ro ka buo. Oy, ang hirpul ha, nakapunit ako hirpul nga giuban. Ari, ang mana. Allah na da.
ba na? Sale ka ba? Bisa mangayura dia. Kisa mangayura. Te, awak. Te, mayo. Na mayor. Mo ni kuan para palami. Secret nga kuan ingredients. Ag palami ko na flor. Aw, na isagol. Ang dalami na ilikaon. Bahano na kaso. Uy, gamay ra na kay 500 person. Naka-share na libreng special lugaw ang sponsored to us by Alay Marcela Foundation in partnership with Jump. Alay sa pagtuon ang pagkakas niya. Hindi magsabot ang dito sa sarang sabi niya. Tulong kami niya. So hindi pa nato rin ito ang talong niya ang kamubraw. Arang kaso. Arang. Arang lagi. Eh? Di aja kita ha. Nanay. Nanay. Ah. Tarayor. Kata sang mader. Kuang panay kuan agar nita. Arang nita kaso. Kuang panay panisan agoy. Sugat ako. Karami ini tagado. Ato nang nanay. Ano ba yan o? Nawa na. Tawa na. Lugapak na. Nanawas likod nag-agi. Kami likod namin nag-agi. Una ni Sod. Ha, magimong. Uy! Ha, magimong tasa. Praksan. Ha, magpraksan. Ano naman di ay, kan ako pati. Shout out. Lilian Life in Japan. How are you? Nami pa kumang lugaw. Hindi na ka mamista. Agar, wala ka lugaw. Hari dang imo tong kasadang. Lagi ko ready ka sa anay. Di imo tong tay green. Tara ni kutsara. Ulo man ni kutsara daw. Salamat kaadyo Alay Marcela Foundation Alturas Group of Companies sa injuhang feeding. Yan, Aliana lingkod. Lingkod. Kini guys, ayuda na punigikan sa provincial government gikan sa gobernador Artyap. Kagubot nas bugas in tao mga tao. Ayuda ni sa gikan ni sa provincial. 8 ka buok sardinas, 8 pa ka kilong bugas. Kada bubong mo gitagaan guys, munang naapay ang mga agkam ng hil na mo na lang panggida kayo man sa karhi. Salamat kados mga tao nga mo'y gihimong instrumento sa Ginoo para matabangan og mga lumulupyo daris putlong kam nalipay mga tao ra kakaon og espesyal lugaw from AMF. Nalipay pag mga tao putlong kam sa medical mission nga niabot didto wa ko kabaw kinsa ga-sponsor ladto. Daghang salamat og kinsa man og salamat sa mga bugas og sardinas nga nadawat sa mga tao daris putlong kam kada bubong from provincial government. Salamat kaadyo. Sa di pa rin ko kalimot, dagang salamat Sir John Ray ug Ma'am Guy sa pag-asikaso sa mga pagkain. See you on my next vlog guys. Bye-bye!